The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore God's, or Christ's, ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. John 10:28 says, "I give them eternal life, and they will never perish. No one will snatch them from my hand." Hebrews 13:6, "The Lord is my helper, and I will not be afraid. What can man do to me?" Romans 8:14, "For all who are led by the Spirit of God are the sons of God." Sa dili pa kita magkapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw, let us prepare ourselves. Let us flush out all sins that we have committed in following God's mandate. Diha sa 1:1-9, ang pulong sa Diyos na gaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O kanimo, higala nga wala pa kaluwasan, gidapit ka sa paggamit niya ng imong free will to make the most important decision in your entire life. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Busa, sa hilom, mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Ama na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, nining lain sa mga adlaw nga imong padangat ka na mo, Diyos, kini grasya. Imo gayong tuyo tanan niini, O Diyos, nagalihok sa
among kinabuhi nga dili kami takos. Salamat ngayon pa kami gipabuhi hangtod ni gayuna. Di mailan nga ikaw na pa'y plano sa among kinabuhi. Uban ni kami o Diyos ng adlaw sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong. Nini among Bible study through the YouTube. Ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry kining tanan grasya nga gikan sa imong hustisya ug sa imong pagkamatarong among gipahimuslan kini o Dios aron ang among kalag magatubo o magakabot ni anang among tumong nga mao ang espirituanong pagkahamtong. Salamat ning tanan o Dios sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. May adlaw sa tanan nato nga mga higala o mga igsuon diha kang Kristo o kaninyong mga bag-o, welcome. Nining atong Bible study pinagi sa YouTube. Grasya kining atong gipahimuslan. Okay? Padayon kita sa atong gibiyaan nga gisgutan kagahapon ug niya pa kita sa atong tun-anan nga giluhan og grace. Binisaya grasya. O atong gidefine grace is anything and everything a believer does, or anything and everything that God is free to do for man on the basis of what Christ has done at the cross. Okay? Atong sublion aron dili ka wa sa passing nini. Grace is all that God has to do for man on the basis of what Christ has done at the cross. In short, ang grasya lihok ug buhat sa Dios alang nimo nga magtotoo o ang imong buhaton igo lamang sa either pagdawat o pagsalikway. Mao kining atong gipahimuslan, grasya. Kay misanong kita, nagagamit man kita sa positibong bahin sa atong kabubuton. Okay? So, grasya. Kining tanan nga atong gipahimuslan. Adlaw-adlaw. Matagutlok. In fact, moment by moment, kining atong pagkinabuhi nga gisalig tanan diha sa atong magbubuhat. O kini atong Bible study sa imo nang nahibawan, lahi kini sa kasagaran nga imong tingali imo nang natindihan nga mga matang sa Bible study. May uban nga mga Bible study nga murag ingon ta murag sharing type unsa pa kanang magbasa-basa lang mo nga kapitulo, bersikulo niya sa imo una dili. Kini atong paagi is a unique, innovative way nga sayon ra nimo makatunan pinaagi sa paggahom sa Espiritu Santo. Mao gyud ay usa ka butang, the most important nga dili gyud nato kalimtan. Kay kun wa ang Espiritu Santo, way kapuslanan kini atong pagtuon sa puro sa Dios. Kay the main source niini nga atong gipangtun-an mao ang atong mentor magtutudlo o sa kamatuoran, the teacher of truth, which is God, the Holy Spirit. So kini atong method of studying God's Word gitawag kini og unsa, inculcation method of teaching doctrine. Inculcate. Sa Binisaya atong gihuban kini pagsilsil. So ang pulong sa Dios kinahanglan man yung isilsil. A little today, a little tomorrow, day after day after day after day. Adlaw-adlaw. Dili sinimanan,
binuwan, dili tinuig, adlaw-adlaw. Kay ang Dios nagamando kanatong mga magtotoo to renew our mind. Bag-ohon nato atong huna-huna. Dili mabago atong panghuna-huna kung di ta magtuon sa kamatuoran. Gusto? Ano atong ibuhat? But renewing our mind is not an overnight process. Dili kay kadiyot lang sa lang ka adlaw, pila ka oras, dili. This is an overnight, dili ni kay overnight process. Kung dili, balik-balik, adlaw-adlaw, moment by moment. Now, hinumdubi nga, ang Biblia dili ni mystery novel, dili. We cannot turn to the last page and find all the answers, dili. Kinahanglan nga ligon kita sa atong pagsalig sa mga saad sa Dios. We have to develop that confidence on God's promises and live the faith-rest life. Kaning kinabuhi nga may pagtuo nga nagda o pahulay. Kung naibaw naman ta sa mga tulo ka kanang ang hugna of the faith-rest life. Una niini, we have to claim God's promises. Pila naman kang promises ang imong na katunan diya sa pulong sa Dios. You see? So, the more promises you learned, believed, and applied, the more ang imong pag-develop niya ng maong faith-rest life. So, mo nang una, claim God's promise. Ikaduha, una-una pagayo. Unsay buhaton sa Dios niya nang imong giatubang nga suliran ba, pagsulay ba, pagpiit ba sa kinabuhi. Una-una, unsay buhaton sa Dios. Kaya na mag-isip buhaton. Yung ikatulo, just relax. See? Do not be uptight, just relax. Tungod kay ang Dios maoy mugok magakontrol sa imong kalag. God is in control. Now, mao na nga sige tag tuon, kanang kat-on, tuo, paghangop sa pulong sa Dios niya paggamit na niini tungod kay ang Biblia ang nga naadiha ang mga pulong sa Dios, mga saad, mga protokol, mga tuyo, mga saad niya na the Bible is our roadmap to life. Sa man mo pagkaibaw mo lakaw kag paingon sa ka lugar wa kay roadmap. So mao ni ang Biblia. O gawas pa niya na mao ni ang blueprint sa atong espirituanong pagkinabuhi. Gawas pa niya na mao ni ang yardstick. Mao ni kanang ang sabay binisaya yardstick. Mao ni ang imong gabayan sa imong espirituanong pagkinabuhi. O sa ato ng gihisgutan o kanang gitukbil ng kining pulong sa Dios mao kini ang instruction manual sa Dios kanatong mga magtotoo. Okay? Instruction manual. Ato bitaw nang yatagan kag ihemplo mamupalit ka og usa ka appliance, TV baron, radio baron, computer baron, cellphone, unsa na diyang mga gadget. Kinahanglan mamubasa ka sa instruction manual, owner's manual. Aron ka mo unsa makamao mo gamit o makapahimulos ana. Aron mo enjoy ka. Gusto? Ang sama ni mo pag-enjoy, sa mo rin pahimulos kon wani mo basaha ang owner's manual, instruction manual. Mao na atong gitandi kini sa atong pagkinabuhi. Mao nang daghan kanato magtutuo ang mga Kristiyano na luwas apan
wa man lagi sila paggahin ng panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios. So, unsaon man nila pag-enjoy sa kinabuhi nga mao to itong gitandi. Upalit kag appliance, kinahanglan imong basahon, tun-an ang owner's manual. Aron ka mo enjoy, mapunta sa kinabuhi. Ang Dios naghatag na itong instruction manual aron ang atong kinabuhi mo nindot, muhayahay, mahapsay, unsa pa. Na mao na kita nimo. Instruction manual ni sa Dios ang Biblia. No, ug diha nimo makatuni ang tanan nga mga pamaagi sa Dios, plano sa Dios, tuyo sa Dios, iyang paggiya. See, all of this. Ug anha nimo makatuni ang plano sa Dios sa imong kinabuhi. Diha lang. Wanay lain. Why lain nga tinubdan nga limay kag asi magsige og simba no sa sigag simba pa unsa man pagka-epektibo imong pagsimba nga wa man gani ka kaila sa imong gisimba kasabot ka kinahanglan ilhon mahimong suod ka sa imong pagasimbahon. Kinahanglan mailhan kinsa ug unsa ang Dios ug diha lamang nato makatuni siya ang iyang mga pamaagi, iyang mga kalaki, iyang protokol diha lang sa pulong sa Dios. Mao ni atong ibuhat adlaw-adlaw aron masuod kita niya ang atong relasyon. Suod, very intimate, very very close. Now, so, anha lang nato makatuni kinsa ug unsa ang Dios diha sa Biblia nga naa diha nalangkob ang iyang mga pulong. Now, ang trahedya niini, paminaw, daghan ng mga katawhan karon, bagang duot sa mga katawhan naghuna-huna nga nagadahom ba human ini atong kinabuhi karon after this present life they go out of existence. Mo na ilang pagdahom daghan mga katawan bagang duot sa katawan karong panahon na mo na ilang gidahom nga human ini mura sa bantaon. So nagatuo sila sa usa ka bakak sa tanang bakak gikan gayon sa baba ni Satanas huna ni Satanas nga kinahanglan lagi kinabuhi taning enjoy life to the fullest mo man gyud bisan mga unbeliever na ibaw niya na enjoy life to the fullest because after we die that's it. Murang taon di ay mga hayop lang. Pagkalooy. What a tragedy. And yet, kinabag ang duot sa katawhan. Naga-adapt ni ining maong mini nga pagtuo. Mini false belief. Now, unsa may hinungdan nga kini mga tawhan nagatuo ni ining maong bakak. Iba ka kung sa hinungdan? Well, in the first place, lagi sila kay ilaw, kinsa, o unsa ang Diyos. You see? Why don't they know? Ano man sila makailan? Kinsa, o unsa ang Diyos. Man lagi sila pagtuon sa pulong sa Diyos. Now, I'm talking to believers. Okay? Ang atong hisgutan ini mga magtotoo. Luwas na god. Ini kamatay nila ato sila sa langit. Kay human ka maluwas, taga-langit ka naman. Nakaroon. Wa man sila musunod lagi buluhaton tulumanon sa ikaduhang hugna sa plano sa Dios nga maunsa.
pagtuon sa pulong sa Dios. O man. Kung imo na silang dapiton o tambong o Bible study o tingali mo dapit sila sa pagsalmot niya nga itong adlaw-adlaw Bible study mo yun sila busy ko na di ko kalugar na kamo na lang sari o ako'y time. So ang Diyos may sari o ako'y panalangin mahatag disiplina ra sa na kay maanak malagi sila sa Diyos nga wa gyud sila kanang inunta alamag nga they don't know that learning God ang pag-ila kinsa unsang Dios maura ang pagtuon sa Biblia, pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya we need a textbook to learn God and His Word. Kung kini maong textbook is what we call the Bible. See? Ang kapait lang yun kay di lang kay way gana sa pagtuon sa Biblia. Maingon pag sila di kumutuon ng Biblia. Nga naman, sinuwat ro ng tao. Parehas kong amigo iyang gitubag dayon. Kinsa man mo suwat? Iring o iro o hayop? Tao yung suwat. Kaya nga naman. Kaya ang gitumong ni tao man. Kasabot ka? Now, ang Diyos may gamit sa mga mga tao nga iyang kanang gihatagan o otoridad. You see? Iyang gipili. Dahil uban na ito mga magbalantay alas karniro, mga shepherds. Dahil uban dito mga kanang mangingisda ra. Sa pa, ordinaryong mga tao gigamit sa Diyos. Gitugahan sa Espiritu Santo. Na mo'y gigamit sa Diyos pagsuwat sa huna-huna sa Diyos. No na. Ayaw pag pinusupo sinuwat og tao. So, ang Diyos, why laing paagi that He can be learned. Sabta gina. Why laing paagi? Pagtuon ra siyang pulong. He can only be known by revealing Himself. Pinagis Biblia. Yan ang atong panahon. In our day and age, ang Diyos, dili na mo buo ka nang mupadayag siyang kaugalingon pinagig mga kanang makita, mga tingog, o uban pa mga matang sa kanang padayag, form of revelation. Sama na itong iyang gibuhat dito sa panahon pas daang pag-isaad in the Old Testament prophets tungod kay hindi na ingon ani karon tungod kay ang New Testament, I mean the canon of scriptures is already complete. Na Old Testament o New Testament. Kompleto naman. So, wala ta manginahanglan ug lain pang paagi nga atong mailhan kinsa ug unsa ang Dios apart from the study of the Word of God. Sabta gina. Now, unsa mga problema sa tao karon? Kanong panahon na? Bago ka kung sa problema niya? Tapuan. Ang tao karon tapuan. Wa gyud siya inunta tinguha. No desire. Why kainit? Why gugma sa pagtuon sa Biblia? Bugat yun na niya. Bible study, grabe pa kayo ba yung malagi na dato ang tuon-tuon sa Biblia. Mauna na ipait. Now, paminaw. Ikaw nga negatibo nga magtotoo, paminaw. Ang balaang kasulatan
maura ang atong bugtong tinubdan of information. Bahin sa Dios, bahin siyang plano alang sa atong kinabuhi. Kasabot ka? That's the only source. Maura. Mo ito ng atong hisgutani almost every day. Kay sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, kinahanglan gyud mailhan nimo tong unom ka mga ingnon ta proposisyon. Mga basic ra man nga itong isgutan. Okay? Lagi na nimo bag-o pa nga nakasugod nga itong Bible study o kaninyo mga karaan, mga unbeliever. Just have an open mind. Bukas nga pangunahuna. Kaya mora ka na ang pagi nga ikaw matudluan sa Espiritu Santo. Now, okay. So, nisugod tas pagtuon sa plano sa Dios, nag-unag din ana ay Dios. Mao na nag-unang proposisyon. Ikaduha, ang Dios mupadayag gyud siya sa iyang kaugalingon. Ikatulo, ang Dios undanon. He makes sense. Okay? Ikaupat, ang Diyos na ay plano. Ikalima, kining planuha, ikaw ang tumong. Okay? Ikaw ang tumong. You are the object. Niining maong plano. O ang ikaunom, tungod niini, paminawi ang Diyos. Buksi kanang imong una-una. Okay? Kaya actually good. We have nothing to give God except what? A hearing. Atong pagpaminaw, pagpatalinghob. Okay? Now, okay. Okay, actually good. Balik good ta. Ito, rewind gamay. Doon naman ko'y tulo ka mga inota sinugdanan nga mga pamaagi sa tawhanong pagpanabot, human perception. Ang nag-unag din kining gitawag og rationalism. In English na, rationalism. So, ug atong binisayon, nabitan ni pulong og rationalism. That means pagpangatarungan. Okay? You rationalize. Ug atong binisayon. Now, usa ni sa kanang sistema o paagi sa tawhanong pagpanabot. Magkasabot ka pinagi sa imong pagpangatarungan. Mao kini kay tungod niya do mo kana mo na rationalism. Mao na una. Ikaduha, kanang giingon og empiricism. So ato na lang binsay yung empiricismo. Ikining empiricism nagagamit sa 5 senses sa tao. Ano sa mga 5 senses sa tao? Sense of hearing, sense of sight, sense of smell, sense of taste, pagtilaw, o kalima, sense of touch, paghikap. So, ang sense sa pagdungog, kanang pagkakita, ato makita ba? Pagsimhot, pagtilaw, o hikap. Empiricism. Mo empiricismo. Ang ikatulo nga paagi o sistema sa tawhanong pagpanabot mo nagihalag pagtuo. Kining pagtuo, faith, mo nagigamit sa Dios alang sa tao nga makakabot siya sa kaluwasan. Pagtuo. Og ang tumong niini nga aron siya maluwas.
Mao si Ginoong Kristo. Way lain nga tukma o husto nga tumong gawas ni Ginoong Kristo. He is the only object for salvation. Faith alone in Christ alone. Santa gina. So mana, we have nothing, wala, nothing to give God except ang atong pagpamati, pagpatalinghog, kanang dungog. You see? Nawa magkamatikod din eh. Did you notice something? We did not mention about religion. Yun tayo hisgot o bahig relihiyon. Bahin o mga religious affiliation, bahig pastor, bahig kongregasyon, na mga tanar hugunin mo. Ano naman yung pangutan na sa una? Unsa mag-ibot pa sa botog relihiyon? What actually is religion? Well, unas tanan, tubagon ka na ako. Ang relihiyon, dili iya sa Diyos. Sabta gina, it's not from God. It comes from whom? Gikan sa tao. Gikan sa tao. Ang tinuod yun o ang truth about religion, mao nga, it is man trying his best. Naning kamot ng limbaso siya siyang kaugalingon, pinagi sa unsa, lihok sa iyang unod, nga iyang makabot ang Diyos. So, mo ni relihiyon. Muning kamot bang tao, hala, binuutan, buhat ini, buhat adto, tuman diri, hala, paling kamot, pinagi sa iyang energy of his flesh, aron iyang makabot ang Diyos. Bason ra, nawa may pamasin sa tinuoray yun, sa kamaturan, may pamasin. Siguro. No. So, ang relihiyon di ay naningkamot sa pagbuhat alang kunuhay sa Diyos. Ang relihiyon mao ni mga kanang binuhatan sa katawhan nga ilang gipulihan ang kanang function o mechanics sa grasya sa Diyos. Tiyan mo na. Kay bisag unsang relihiyon attempts to reach God. Mao gina kinaiya sa relihiyon. Maning kamot yun siya, magkamot niya ang Diyos. Naaprubahan siya. See? Kasabot ka? Any religion is trying to establish og usa ka relasyon ngadto sa Diyos. Na iyang paningkamot dili na paagi sa Diyos. You see? Di ba niya? Ang relihiyon is the very opposite of grace. At bang kini, kontra kini sa grasya sa Diyos. So, unsa katutoy buot pasabot sa grasya sa Diyos? Buhat, lihok sa Diyos para sa tao. Okay. Ato naman nagisgutan po, no? Ang tinuod mo ni, ang paghatag nga way kapin kabubuton ug ang imong pagdawat nga way utang kabubuton. Mo nay kanang grasya. Dain po pong pagubad nini. Lihok ug buhat sa Dios alang sa tao. Ang tao igorang munsa. Mudawat. Mo nay grasya. Nasabtan nimo? Apan ang relihiyon, yung tukbil na magitan ni may tungod relihiyon, ang relihiyon, lihok, buhat, panlimbasog, paningkamot sa tao, alang sa Diyos. Ano relihiyon? Now, saan man pagdawat sa Diyos sa
lihok, buhat o paningkamot sa tao. Nga ang iyang paningkamot, iyang mga binuhatan, gi tandi man ni sa hugaw nga trapo. Man's righteousness is filthy rags alang sa Dios. Abrihi imong Biblia. Abrihi. Diha sa libro ni Isayas sa daang pakigsaan. Okay, Isaiah chapter 64 verse 6. Kung sa isulti diya sa in English. All of us have become like one who is unclean, and all our righteous acts, underline that, all our righteous acts are like filthy rags. Klaro? Mahugaw nga trapo, baho, luod. No, di man ni plano sa Dios. Di man ina. This is not God's plan. Kaya ang plano sa Dios, usara, bugtong plano nga matuod, gikan sa Dios. Religion, let me repeat its definition or description. Religion is man's attempt to reach God. Man's attempt to establish a relationship with God aron siya aprobahan, dawaton, o uyunan sa Dios. Because man has done some things for God. Mo na iyang gadahom ba siya anak? No. Sayop. Wrong. We can never do anything for God. Sabtag na. Did you hear me? We can never do anything for God. Wala. Kinsa man kita to accomplish, to do good things alang sa Dios. Who are we? Unsa may atong mahimo alang sa Dios? Nangita ba siya si imong mabuhat para niya? Maunay hinungdan nga no, aron dili ta magajama-jama, manay sultihas binulanon, aron di ta magjama-jama o pamuhat o buluhaton kunuhay, excuse me, aron atong ikahalad sa Dios. We have to study the protocol, paagi, mando, pahimangno, pasidaan sa Dios nga atong makatunan asa only from the Bible. Kasabot ka? Because God, diya sa iyang pulong, does not require of us anything except ang paggamit nato sa atong unsa free will, atong kabubuton. Nga naman, tungod kay ang Diyos mi buhat, made everything alang ka nato. Kasabot ka? Mao na, nang gisgutan sa pulong sa Diyos, mao ang atong relasyon ngadto kaniya, dili relihiyon. So, ang minungdanon, mao ang atong relasyon sa Dios, dili relihiyon. Di man nga ang relihiyon opposite. See? Now, sa laing bahin, in a recent survey, nilagimuan kini og kanang pagtuon nga gihimo sa mukapin pas 6,000 ka mga katauhan nga hinimbahon ba, mga church goers din sa Amerika. Okay? I'm referring din sa Amerika. More than 6,000 na mga church goers din. Iba kag pila ka porsyento ni ini nila? 70% ni ini nila nagatuo nga kita maka kanang adtos langit, may langit
by being good and doing good works. Wow! What a tragedy. Kinaluyan. Takong trahedya. Now, naibaw ba kag unsa gyoy nag-una nga hinungdan ngano nga dakong porsyento ni mga kanang mga magtotoo nga hinimbahon nagtuo niya na ibaw kang unsa hinungdan aniya paminaw ang main cause gyud hinunta mga causes hinungdan mao kini musunod tungod sa ilang background sa ilang relihiyon ano naguna ikaduha tungod sa ilang gitawag sa English of preconceived notions. Sa man din ito pag binisaya preconceived notions. Ato nagsabton preconceived. Sa ito pa ilan na nagitanom daan. Okay? Ang ilang ato na lang sagad na itong madungog nga binisayang silutihan nga unsay hingmat-an maupoy pagkamatyan. Di ba nakadungog na kana? Popular kaya na. Unsay hingmat-an maupoy pagkamatyan. Mo ni ihimplo ni preconceived notions. Mo ni usas hinungdan ikatulo. Tungod kay kini sila na kanang ingon tamurag na sabay binisaya ni nalumay ingon lang nato nalumay na hooked sa in English sa pipila ka mga cosmic evangelists. Cosmic iba na pag-usabot pasabot sa cosmic gikan sa cosmos diabolicos, the devil's world. Kining atong gipuy-an, the devil's world, ang sistema nini, iyahan ni Satanas. Mao naging cosmic kanang evangelists. So mao na hinungdan. Pagkaluoy yun. Pagkaluoy. Ang sao man na nila. May ilang gituuhan nga. Mahilangin sila, pinahilang puhat na mayo. Mao man na matunong sa plano sa Dios lagi. Usara may plano sa Dios. Wa na mausab sukad. No, na may, ay uban at the back of your mind na pa mga pinulusot po nga someday nag-unang relihiyon. All of those taas na ng istorya hunon. Now, of course, ato rin kanang pagklaro ni mo anam-anam hinay-hinay. Ang plano sa Dios usara o kanang planuha hingpit. Okay? There is only one plan of God and it is perfect. Okay? The best and the highest ang plano sa Dios. Now, unas tanan ang Dios diha na didto sa eternidad. He already existed eternally. Ang buot pa sabot, He is never limited to time. Di siya limitados takna. Kinsa man yun nag-imbintos takna? Siya, ang Diyos, oy. God invented time. Alang na itong mga tao. Ang iyang mga binuhat. Ang mo'y atong gamiton. Now, kita ang mga sakop sa kaliwatan sa tao, mga ulipon na yan sa panahon. Sa takna. Basta, we are slaves to time. Nahinungdan ka na, nagigamit ang mga relo di pulso, kanang wall clock, mga kalendaryo, uban ba? Apan, alang sa Diyos, for God, ang usa ka libo ka mga tuig is one day alang kaniya. Ug ang usa ka adlaw is 1,000 years. Kadungog ka ba? Nakita ang mga tao sometimes give God a sort of
a deadline. Makatawa ta ning uban. May uban nga mohatag sa Diyos og deadline niya. Diyos, ugma ha, ayaw kalimot kay kundi gani nimo tumanon, mangluod ko. Uy, kuya, wag ko na. Magkatawa man ta. Muna nga, kung imo gani himuan ang Diyos ana, that's a clear evidence that you really do not know God. Gusto? Wa, yung kaya lamang. Kinsa unsa ang Diyos. Ato ning ipadayon ugma. May nungdanon kayo kini, aron gyud maanam-anam nimo kanang kasuod ang Diyos o magkaila na kaniya. Okay? Naroon nimo mudawat ka ba nini atong mga gipangisgutan din o dili na magkaikabubuton. You have free will. It's a matter of choice. Kasabot ka? Okay. Magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining higayon nga imong gigahin alang kanamo sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos sa imong pagpatinaw kanamo, sa imong kamatuoran. Gamhi kami sa Espiritu Santo sa among pagpadayon, sa pagsibog sa unahan sa among Kristohanong pagkinabuhi. Salamat ni among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo, among bugtong manluluwas. Amen.